Buknoy! Sergeant Bayot! Mao din imong duty ron? Ingon ka, wala mo asawa. Abot makadari. Bullshit kang banaha ka ha! Wa gyud ka ni undang sa imong pagkabayot! Oo. Di ko kabalo mo lang oy! Dong, gusto kag 500? Lumse! Wa ka na sundan dire. Hoy, wa ka sunod sa kuang. Isure na ha, basig madumugan ta dire. Oh, lagi, masunod ako nimo. Ay kini akong ganahan. Unsa man? Tara. Ganyan kung naglagot aning duha ba? Oh, perting luura. Puros laki. Wala sila pang gabae. Oh, pagkataon sa timpo. Muulan gani ni, sala ginila. Pagkaayo ra jud badyakan. Ay sabi, murag kailam ko ni bayot. Sarge, ay ka. Murag ni bayot na po ka ba? Sumbong ko ni siyang asawa. Kakapoy ning kinabuhian eh, napatay bana! Banang way pulos, sige ragalag-laag, daghan pa kayong trabahoon, paita! Naunsa man ka dong, nagpakurat man ka? Asay mo ba na? Ni duty na siguro to, ganihar ako gapangita, ugahan na ron. Ja, graa oh. Ni duty gyud. Ngano man di ay, kabalo ka ugasa? Ay, kabalo ko. O kasi Sarge karon. Asa man siya, ni duty o wala? Ni duty sa iyang laki. Time pa, unsay laki? Si Sarge, tuwa swimming pool. Naikadit-dit ng laki. Ay nabuang nga maning tawhanaan ni oy. Ning tukar na po na iyang paggabayot. Asa man siya ron? Na dito te. Tara. Narati oh. Yung ba nang abutan? Ay bullshit ning tawhanaan eh. Nag-igat-igat yung maayo. Da, tuwara oh. Nagpakugos pa. Bantay lang yun yung bayutan eh. Buknoy! Sergeant Bayot! Mao din imong duty ron? Ingon ka, wala mo asawa. Abot makadari. Ako'y mangutana nimo. Nganong nakadire? Nami gimitingan about sa mga operasyon. Operation? Operation sa inyong lagay? Wa ka kailan ako. Ako si Major. Major? Major mamayutay? Bis in lagay? Anak, kasabi na. Kagayinar kong ipanglood na. Bullshit kang banaha ka ha? Wa gyud ka ni undang sa imong pagkabayot? Oo. Di ko kabalo mo lang oy. Dong, gusto kag 500? Lumse! Kapidam. Kana, lumsi ng bayuta na, aron malaki na. Ate kami.